Kauban na nato mga bay, si Police Captain na Hazel Tuason, spokesperson sa Davao City Police Office. Ma'am Hazel, good morning po. May buntag. Yes, Sir June. May buntag sa tanan, may buntag dihaw sa tanang naminaw sa ating programa, Sir June. Yes, ma'am. Salamat kayo. Larguhon ko na, ma'am. I understand ang atong lokal nga kapulisan may kampanya manusab diha sa atong mga kabatanunan. Please tell us about it, ma'am. Labi na sa data and statistics. Yes, sir. Ang Davao City Police Officer na atay mga programa para sa atong mga kabatanunan. Isa na diha ang mga information drive sa mga eskwelahan nga atong ginahangyo ang mga maestra nga taga-anog sila ang mga Women and Child Protection Desk Investigator nato makahatag og kanang informasyon labi na ani mga teenage pregnancy, balaod nato sa rape, o guban pa nga makaprotekta sa atong mga kabatanunan o sa atong mga kababayenan po, sir. Mm-hmm. Ma'am, specific sa mga motels, inns, and lodging in, unsang klase sa protocol ang naata para lang yun mabantayan ng atong mga kabatanunan? Sir, ang Davao City Police Office, sir, sa tanang mga station commanders na mandato ang ato ang City Director Ada nga mag-monitor o makipag-coordinate sa mga is nga tag-iya nga bawal ang mga minor de edad sa dili pasudlon sa mga is, bisan pa og na kini mga kanang kung na kini mga kuyog, kailangan i-interviewon ka na, sir, o imbestigahan og isay kuyog niya iya ba ng mama or papa para maprotektahan gyud ang ato ang kabatanunan labi na ani mga pang-abuso, sir. Di man po ta pwede nga magbutang og pulis sa matag motel halimbawa. So yes, sir. Nagyud diha ato ang koordinasyon, sir, sa mga tag-iya sa ato mga inns o motels diri sa Davao City, sir. Okay. Kumusta ilang compliance, ma'am? So far, sir, sa record sa ato ang mga station commanders, okay man, sir, ang koordinasyon, ang relasyon sa mga tag-iya o sa atong mga station commanders po, sir. Okay. Ang atong tie-up with barangay officials, ma'am, kumusta? On kwan lang, kaning mga batanon? Yes, sir. With regards to the barangays diri sa Davao City Police Officer na ginakanon ang mando sa ato ang City Director nga magipag-coordinate sa tanang barangay officials labi na when it comes to the peace and order sa ilang barangay, apil na diha ang proteksyon sa ato ang kabatanunan. Mao na, sir, nagahangyo ato ang City Director sa ato ang barangay officials sa mga makipag-coordinate sa ato mga station commanders labi na paggamit nato sa ilang mga barangay tanod, sir, sa pagtabang sa ato ang kapulisan nga under sa ilang AOR po, sir. Okay. For the 38 kadayawan sa Davao, ma'am, kumusta ang atong operational plan on securing our area? For the kadayawan, sir, ang Davao City Police Office na ang ato ang implementation plan, sir, para sa security for the all the activities for the kadayawan, sir. So nanatay mga tao nga ibutang in every activity po, sir, para masiguro gyud ang kahapsay ug ang kalinaw, sir, with it while ongoing ato activity for the kadayawan, sir, kay once a year lang maguni mahitabo, sir. So kailangan siguraduhon nato ang kaluwasan sa ato mga kaigsuon ng Davaoeños po, sir. Okay. Barangay election, ma'am, at the same time inyong gipreparahan? Yes, sir. For barangay election, sir, nanapod tayo na ano-ano sa implementation plan for the sa mga barangay nga kailangan nato butangan jud ka ng mga presensya sa ato ang kapulisan, inuban na sa ato ang tabang sa matag barangay po, sir. Okay. Ma'am, last two questions na lang ko, ma'am, very briefly. Naamanggoy, again, ma'am, although nag-warning ta nga dili ta magreklamo sa social media, and yet dunay nadunggan or nabasahan nato nga dili may eksperyensya sa kabatanong babae sa may Emily Homes yata sa may kabantian ang yang gisakyan nga tricycle medyo dili maayo ang driver, I should say ang estado bitaw. Yes, sir. Yes, sir. Yes, ma'am. Unsay atong protocol diring dapita sama niini, ma'am? Sama niya na sa nga pangitabo para dili mo sangko gani, sir, sa mas labaw pa nang na-experience sa ato ang isuon diha nga babae. Pwede nato siya i-report, sir, kanang driver sa nearest police station, sir, para mapatawag namot nato na, sir,
kung naabay na nahimo nga sa laod ning tawhana or ipatawag nato sa barangay, no, para kung naamay mga iyon ana sa ba mapugnan og dili na mo kuan pa sa second step niya na siya plano nga daotan diha sa sir, biktima sir, no? Oo. So yung ana sir dili na to pasagdan nga na siya gibuhat unya ato lang i-tolerate ba nga nagtuot nga diha lang siya kutob pero wata kabalo nga napay kay daot mas daotang tinguha sir sa katong kay suonan sir labi na sa mga kababayen sir. Correct. Oo, kay basing katong babae, dili to first time nga nahitabo nga katong particular Yes, nga sir. driver. Or basig napay laing biktima po sa inana sa ngaging ana sa driver sa nga ibastos. So kailangan nato yun na sir ipang-report sir, no? Kana. Ako ano iawhago ng mga kaiso natong kababayen nga dili nato i-tolerate kung gibastos man ta ato rin na ipatawag sa sa barangay or sa i-record nato sa police station para kung daghan ng reklamo pwede nato sa file og kaso or bisag karon sir pwede nato na file og kaso ng driver sir kung nabastos man nato Kana. ang isoong babae sir. Oh, yes, ma'am. Noted nato ni ma'am and we'll relay this ma'am because sa katong paryente. Last na lang yun ma'am. Kanang kwan ma'am, di ba pwede musulod ang mobile patrol sa mga subdivision para lang sa tawagan kanang police visibility? Dili pwede ma'am, no? Pwede sir. Pwede man nato na sudlon sa mga subdivision para i-rubingan sir. Oh, rubingan lang, good. Mga patrol sir nga nagarubing sa mga subdivision po sir. Okay. Sige ma'am. Kay murag mao na ako nakita nga usa diha plus the curfew and the drug test for all motorcycle for hire. Yes sir, kay naatay programa good sir no atong mando na sa ato ang city mayor nga matagabi natay night watch patrol matagabi na apil diha ang kanang sa pagkuha nato sa mga minor de edad sir no nga naglatagaw pa o 10 oras sa gabi. Tapos natay kanang atay all out operation against ana mga bura-bura nga nakahatag na perwisyo sa atong mga kaisuonan nga na mahuway na matagabi. Tapos natay Davao Defense System sir nga nagakanda og kanang checkpoint so daghan ang programa ang Davao City Police Officer para sa pag-maintenance sa peace and order sa atong syudad po. Last 30 seconds ma'am, any advisory or announcement from DCPO? Sir, sa kanunay sir no, Davao City Police Office nag-awhag sa atong mga kaigsoon ng Davao News kung naa sila nakita nga mga nagabuhat o illegal activities. Pwede may report ka na dayon sa nearest police station or sa Davao City Police Office para ma-actionan gyud dayon sir o dili na sila makabuhat pa og mga salaod o lain pang mga activities na makadawat sa kaigsoon natong Davao News po sir. Okay. Salamat kayo, Captain. O salamat kang City Director, ma'am. Thank you very much. Yes sir, thank you po sir. Thank you, Salamat sa tanan sir. Salamat po. Si Police Captain Hazel Tuason, spokesperson, Davao City Police Office, mga bay. Mga kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.